Mayong adlaw na usab kaninyong tanan karong adlaw tang Domingo. Ang atong pitsa karon Hulyo 14, 2024. Mao kini ang atong panagsimba direkta sa Amerika sa atong ministry, House Church Ministries from America. Ug atong gikuhaan kini sa maong bersikulo sa Biblia ang atong panagsimba sa Mateo Kapitulo 6, versikulo 6 nga nagaingon, kung magampo mo, musulod mo sa inyong lawak og sirhe, o pagampo mo sa langit ng amahan sa tago, kay ang amahan sa tago magatubag kaninyo. Niadtong moapil sa panagsimba, welcome kamo nining atong pamaagi sa pagsimba karon, tungod kay kini wa pa ni makahimo ang tibok kalibutan gawas lang kaninyo nga hingapil niini. Nagmapasalamaton ko sa tanan nga miapil og panagsimba nga ato na ning gisugdan niadtong miaging Enero, pumerong Domingo. So karong maabot nga 2025 sa Enero, pumerong Domingo, mao na usab ang atong first anniversary sa atong panagsimba nga nagasukad sa Amerika diha sa inyong panimalay. Niadtong moapil niini, welcome kamo, sumala sa kungingon kaganina. Apan kun moapil mo niini naatay mga pahibalo. Kun moapil ka niini, adto ka muhimo og panagsimba sa imong kwarto. Ayaw sa kusina, ayaw sa inyong sala, kundi sa inyong kwarto, kay mao kini ang gisulti ni Ginoong Jesucristo. So alang sa mga relihiyon, kanang giingon diya sa Mateo Kapitulo 6, versikulo 5. Apan alang kanato, kanang giingon ni Jesucristo sa Mateo Kapitulo 6, versikulo 6. Niadtong mo apil niini, unya gusto ka nga diin makadawat og tungag bakid mimisumay. Sa diha nga diin sa atong panagsimba, naa kay himuong video nga apil kag simba. Sama sa pagvideo nimo, sa pag-ingon ako nga manindog ta kay magaampo, magsugod na ka sa video niadto. Sa diyang madawat na nako ang imong video, apil na ka sa atong hulbot-hulbot para sa tungag bakid mimisumay. Pagkasunod tuig kun ako mapalaran nga makatrabaho na sa federal job sa Amerika, dili na tungag bakid kung dili usa na kabakid niadtong mga hingapil og simba. Nganong gihimo man nako ni tungod kay ngano? Kay nakita nako sa inyong kinabuhi nga kamo nagmasinugtanon sa Ginoo, ug tungod kay nagmasinugtanon kamo, sa akong kasing-kasing malipayon ako nga mo suportar sa inyong panimalay pinaagi sa maong giingon nako kaganina. Apan sa diya nga moabot na ang atong panalangin nga atong kanunay gihangyo sa matag Domingo, ang atong international secretary muduaw sa inyong balay kay maghatod na sa dagkong panalangin. So alang na itong moapil niini unya gusto ka nga moangkon og blessed gown kay kasagaraan atong paapilon sa atong panagsimba nga makaangkon mo og blessed gown. Wa ni bayad hasta pag-package niini. Ang imo lang buhaton nga imong kontakon ang atong pinayalan sa Pilipinas, si Pastora Julia Maglinte, ug ang iyang profile name sa iyang Facebook, Jules Mags. Kay miapil magkagsimba usab nato dinhi sa YouTube. Ayaw usab kalimot nga naatay halad kay nagasimba man ta, kay way pagsimba kung walay halad. Ani ako'y mga panawagan sa moapil og halad. Ang imong halad, sa unsang klase sa halad sama sa donasyon, love offering, ikapulo, sa diyang moabot na sa atong ministry. Ang akong gipiala niini nga mudawat mao si Rosalind Amatslin sa iyang profile name sa Facebook. Dugang pa ni ana, mas maayo nga makasabot mo sa inyong halad. Sa atong ministry lahi sa uban nga mudawat sa halad. Ang atong halad nga inyong madawat, nasayop ko, ang inyong halad nga atong madawat unya. Sa diya nga magsigi kag hatod sa imong halad,
kay ato man ang ipadala sa atong international treasurer. Ipundo na sa bangko sa BDO sa Oroqueta City. Sa diyang moabot na ang ginganlan og trahedya nga wa nimo dahuma. Pila kahalad ang imo natigom kung natigom sa atong international treasurer, ato nang ibalik ninyo. Sampulan ta mo para makasabot mo. Kung sa imong pag-apil hangtod nga hiabot ang ginganlan og trahedya, hiabot og 2,000 ka pesos ang imong halad, iuli nato na nimo. Ngani na pa ko'y ipakapin nga 1,500 sa imong halad. So sa ato pa, ang imong 2,000 nga gihalad, nga giapil nimo sa matag Domingo sa atong panagsimba direkta sa Amerika, akong napunan kay ngano man nalipay ko pagayo nga midtuman ka sa pagsimba o uban sa paghalad. So sa ato pa, ang imong halad, dili na akuon, dili na mahimong para gastuon sa kinsay atong tagaan, kundi mabalik na nimo. So, mayon tingali ka, naaba ka na sa Biblia, sir. Mas maayo ng pangutanaha. Wa na sa Biblia nga iuling halad. Kay halad ko na para sa buluhaton sa Ginoo. Kay mao man pangayo sa Ginoo ang halad. Apan ang akong interpretasyon lahi sa interpretasyon sa relihiyon. Dili nato ibutang sa atong headquarter, kundili ato nang ibalik ninyo. Ngano man kay naa ako'y nakaplagan sa Biblia sa nahaunang Korinto 3:16 na gaingon, hibaw nga ikaw templo sa Dios. Kay templo man nagapuyo nimo ang Dios sa imong kinabuhi. Nining paong puntuha sa mong bersikulo, gitutok na ko pagayo nga dili ka basta-basta. Tungod kay templo man ka, hingapil ka pagsimba sa langit ng trono na kay halad, akong ibalik ng halara para nimo kay ngano man ikaw templo sa Dios. Nanginaot ko nga nakasabot mo niadtong wala pa mahibalo sa atong mga klase sa pagsimba. Niadtong moapil sa panagsimba, atong gamiton ang atong ginganlag blessed gown nga akong gipadala ninyo. Niadto karong nalinghog nato nga wa pa ka makaangkon sa blessed gown, pwede nga imong gamiton ang imong sanina nga unsay gamiton nimo sa imong panagsimba sa inyong relihiyon. Apan ang ato gihimo diha sa inyong kwarto, wa sa inyong relihiyon, wa sa inyong simbahan, kundi naa sa inyong kwarto, tungod kay mao nay giingon ni Ginoong Kristo sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 6. Alang sa atong pagsugod palihog manindog tang tanan. Atong ibayaw ang atong duha kamot ngadto sa katasan. Ug atong piyungon ang atong mga mata, magahimo kita og mga pagampo. Labing balaan Dios makagagahom langit no namong amahan. Nagaduol usab kami sa imong sagradong trono o kana pinagilaman sa kamahal. Sa ngalan ni Ginoong Kristo among Ginoo manluluwas, Dios nga kahibulungan, magtatambag prinsipe sa pakigdait sumala sa Isaias 9:6. Tungod niini nagahimo ang katawhan, uban kanako nga nagasimba nga nagasukad sa Amerika. Uban ang katawhan nga miapil sa panagsimba, dawata ang among kaugalingon ingon nga buhing halad. Ang among lawas kalagong espiritu among itugyan karon, dawata nga kini binalaan. Usalamat kayo langit nung amahan sa imong langit nung tawag sa among kinabuhi. Ilabi na salamat sa imong pagpadala sa imong bugtong anak nga mao si Ginoong Kristo, aron magalukat sa among masalaypon o kasasalang kinabuhi pinaagi sa iyang pagpakamatay didto sa krus sa Kalbaryo. Ginoong Hesukristo, salamat sa imong dugo nga naula, nga pinaagi na itong dugo mao kadto ang magahugas sa among masalaypon o kasasalang kinabuhi, ug mahimo kaming putli diya sa imong atubangan, ug tungod niya na mualagad kami nga kanimo, ug kay kami nasayod nga ang langit ng amahan magapasinuog kanamo tungod kanimo lamang. Ang kaymayaan dungog mga pagpasalamat amo kanon na ihatag kanimo, kana pinagilaman sa kamahal, sa ngalan ni Ginoong Kristo ang tanan magaingon. Amen. Palihog manglingkod sa ta mga igsoon ko. Adto na ta sa ato nga paghatod sa atong mga halad. Sa di pa nimo ihatod ang halad, magahimo sa akong mga pagpahibalo.
ang imong halad ibutang diha alang sa mga bag-o, ibutang sa imong altar. Kay maghimo mo gud altar ata anitong panagsimba ron. So na naman kay altar, isiguro nga na kay offering box. Ug wa kay offering box, naman kay platitong gamay, gamito na nimo kay butangan sa imong halad. Wa ko kay balo og pila ang imong halad, magamay ug madako, importante nga mihatag tag halad kay paagi ni nga nagasimba ta sa langit ng trono ug tungod kay nagasimba man ta naatay gihalad. Kung naa mo'y halad mga igsoon, palihog ibutang sa inyong offering plates o sa offering box. Dayon mangluhod ta kung mahimo. Samtang mo nagaluhod, palihog ang imong kamot ilihan sa imong halad. Kay magaampo na ta sa inyong halad. Magampo ta. Labing balaan Dios makagagahom langit no namong amahan. Niya na usab kami nagaluhod diha atubangan sa imong langit ng presensya pinaagi sa ngalan ni Jesucristo. Ani ang among halad karon sama sa halad sa ikapulo, love offering, donasyon o unsa man klasiya sa halad karon dawata kini nga pinaagi sa pagbalaan niini. Tungod kay ikaw ang Dios ang nagaatiman sa among kinabuhi. Miabot ang mga panalangin tungod kay kami imong gitagaan og kinabuhing dayon. Ilabi na, salamat nga diin ikaw nagahatag namong maayong trabaho. O saon sa mang gisaligan sa panginabuhi sa tawo karon sama sa pamaol, panagat, negosyo ug uban pang klase sa panginabuhi. Tungod niya na ikaw gayud nagapanalangin o kami nagahatod sa mga halad diin. Dawata kining halara Ginoo, ingon nga kini mabalaan ug pinaagi sa among paghalad. Matuman ang imong giingon nga ikaw magaablis sa tambuan sa kalangitan langit ng amahan. O imong ibubo mo ang mga panalangin nga wala nay dapit kadubutangan, dinasok og tinantan og magaawas kini sa sulod sa among kinabuhi. Mo kini among mapag-ampo nga ang imong langit ng panalangin maangkon kanamo kana pinagilaman sa kamahal sa ngalan ni Jesucristo ang tanan magaingon. Amen. Salamat mga igsoon ko. O ang imong halad akong ipaybalo kung maubay-ubay na gani na ipadala sa atong international treasurer nga mao sa profile name Rosalind Amatslin para nga diin ang imong halad di na nimo magamit kay halad man para man sa buluhaton sa Ginoo. Kay buluhaton man sa Ginoo atong ipadala sa atong international treasurer. Og sumala sa kong giingon kaganina, sa diyang moabutan ng trahedya, mangayo mo report ni Ma'am Rosalind nga pila na may nahalad na ko tanan. Para nga diin, na monitor ang imong halad nga mo nay kantidad, sukad nga may apil kanini, aron nga pag-abot na sa trahedya, imo nang maangkon pagbalik, ngani naapa ko'y padugang pa niya na aron nga diin makatagbo gyud sa maong gikinahanglan nimo so sumala sa atong gihinabi kaganina. So daghang salamat nga kamo nakasabot ni ini. Ang inyong halad sumala sa kong giingon ipadala sa atong international treasurer. Tugutin na usab ako nga makahulam sa inyong panahon, sa inyong igdulungog alang na usab sa atong pagtimbang-timbang og kini mao ang atong pagpaminaw sa mong tunay nga ebanghelyo. Palihog sa mong lingkod para nga diin ma-plaster yun mo pag-ayo. Kung naamoy Biblia, mas maayo nga naamoy Biblia. Ug wa maamoy Biblia, magkuha lang mo ballpen, bagpapel, kaya parang malista ninyo ang atong pagabasahon karon nga ebanghelyo. Ako na ning na hisgutan atong pipila ka adlaw apan ako ning ibalik pag-ayo karon parang ato yun ning masabtan. Ako ning gamiton sa ning akong antihos. Okay. Ang atong ebanghelyo karon naa sa basahon ni Juan kapitulo 12 bersikulo 26. Nagaingon, ang buot mag-alagad kanako kinahanglan musunod kanako aron kun hain ako atua usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magapasidungog kaniya nga mag-alagad
kanako. Aning puntuha mga kaigsuonan ko ato ning ayuhon og hisgot kining klasiya sa maong ebanghelyo. Iningon ang atong unang gibasa, ang buot mag-alagad kanako kinahanglan musunod kanako. Kining puntuha mga kahigalaan ug mga kaigsuonan ko alang sa mga bag-o pang namanlinghog sa atong ebanghelyo. Dugay na ni kayong gisulti ni Ginoong Kristo ug gisulat kini ni Juan sa panahon nga ang kalendaryo common era. Ang atong kalendaryo ron wa matukma sa pagsulti ni Ginoong Kristo nining akong gibasa karon. Kaya ang atong kalendaryo ED, after the death, human namatay si Ginoong Kristo. Kaya ang atong gibasa karon nagaministeryo pa man siya niini, so sa ato pa wa ni masulod sa atong kalendaryo. Kining hitabua sa iyang pagsulat. Sukad sa iyang pagsulat ni Juan sa gisulti ni Ginoong Kristo, ang dakong pangutana ato baning nasabtan ning iyang giistorya karon nga akong gibasa. Kung imo gyuning masabtan ni pag-ayo, nang hinaot ko nga maayo yun mong pagpatalinghog kining klasiya karon sa ebanghelyo. Kaya nga naman, gibungat na ni Ginoong Kristo ang pamaagi sa pagsunod. Kasagaraan ko nining atong panahon ron, nakaalagad ta ni Ginoong Kristo tungod sa mga relihiyon kana sa tinuod. Kung pananglitan na ay relihiyon klasiya, unsa ng klasiya gawali nimo, nakasabot ka sa pulong sa Ginoo sa maguwali sa anang relihiyon na. Mauna nga kasagaraan sa gadala sa wali sa maong Biblia nga nagkupot og relihiyon, mudasig nimo nga sister, brother, magpabautismo ka kay para nga masilyuhan ka sa kaluwasan. Pagkahumanan nimo bautismo, lamanuhon ka kay nganuman kay anak na ka sa Ginoo, nagsunod na ka sa Ginoo, apan bantayin ni na membro na ka sa maong grupo o sa relihiyon. Muni klase nato ron sa atong pagtuo diha sa atong Ginoo. Kasagaraan yun na, mao yun ni ato yung masabtan. Ngani, kung nakabalhin ka sa mong reliyon, unya wa ka kaangay, na napoy nagwali nimo nga lahi sa imong gibalhinan, mo yun na po ka, amo balhin ko. Kaya nakasabot ko arin dapita. So nagpabautismo na po ka. Halos kadaghan na ka nagpabautismo, kay lagi, katong imong nadungog nga unang ebanghelyo, kulang pa kaayo pagsabot nimo, mo na himbalhin ka. So sa ato pa, kalang imong pagsunod ni Ginoong Kristo, pangkalibutan na siya. Wa pa'y nagawali liya nimo nga dili para pangkalibutan. Apan karon gigamit lang ko sa Ginoo nini aron makasabot mo unsang klasiya kining wali nga imong timbang-tibangon karon. Kay ako gawali usab sa maurag yapong Biblia. Sila gawali sa tanang mga relihiyon, maurag yapong Biblia, parihara tanang Biblia. Bisan po kung sa hubad-hubad, parihara ang Biblia. Pero kipugngan lang ang pagwali nila sa ginganlan og pundok-pundok o relihiyon o doktrina. Apan diya sa Ginoo nga samtang siya gasulti niini, wa ya mo'y gakupot og relihiyon. Sa gasaysay si Ginoong Kristo niini, sa tanan niyang isagisaysay diya sa Mateo, Marcos, Lucas ug Juan kay maura maning mga libruha diya sa Biblia ang pagministeryo ni Ginoong Kristo nga ilang giayo og sunod ang pamaagi ni Kristo. Dili yung ka makakaplag nga katong iyang ipang ministeryo sa una pang panahon para to relihiyon. Panalitan karon naa sa Mateo, gisgutan man ni Kristo nga, ikaw Pedro, tukuron ko ang akong iglesia, bantayan na ning klasiya sa punto. Maunay nakapatukol og relihiyon kining klasiya sa giingon ni Kristo. Kana sa tinuod,
Kanang pag-ingon nga ikaw Pedro nining bato tukuron ko ang akong iglesia. Mao ning puntuhan nagsugod ang mga relihiyon og tukod-tukod ani. Pero wa lang ni maayo og sabot ang pamaagi sa pagsulti ni Jesucristo. Mao bitaw gigamit sa ko sa Ginoo para makasabot mo nganong gisulti ni Jesucristo. Kining klasiya nga ikaw Pedro tukuron ko ang akong iglesia. Relihiyon ba kini? Grupo ba ni ang buti pasabot ni Jesucristo? Nga ni hiningon pag ang Ginoo, di ako Yahweh. Ihatag nimo o kining klasiya sa Yahweh unsay imong gibadbaran sa kalibutan didto sa langit ako pong pagkabadbaran. Og dinhi sa kalibutan nga imong gigapos didto sa langit ako pong ilhon nga ginapos ni siya. So sa ato pa ang mga tao hingrumbo sa mga magwali, hingrumbo sa relihiyon, hingrumbo sa kadala sa pulong sa Ginoo. Kay lagi nagsalig atong ginganlag Pedro. Pero, mayong kong pero, palihog lagbasa tiwas kanang klasiha sa mong bersikulo. Kay kini kong hermeneutics nga pag ebanghelyo mga igsoon, mo ni makasabot ka sa mga pamaagi sa unsay gisulti ni Jesucristo basta gamiton nimo ang hermeneutics. Pero di yun na nimo gamiton ang hermeneutics. Mahurot na lang nimo balhin-balhin ang reliyon. Wa yun kasiguruan ang imong kaluwasan. Importante ang hermeneutics ng pamamaagi. Kana sa labing tinuod nga pagsaysay sa mga maayong pulong sa Ginoo. Unsa man ang hermeneutics? Ang kahulugan sa hermeneutics, hubaron ang maong bersikulo sa tibuok kapitulo. So sa ato pa, interpret the text in the light of the context. Ang context ni ini, katong kapitulo. Ang text ni ini kanang atong ipangbasa-basa nga mga bersikulo. Dili yun na nimo masabtan sa makaron, naghisgot ang Ginoo. Katong gingon nga ikaw Pedro, nining bato, pagatukuron ko akong iglesia. Ayaw hunong anak. Kanang pag-ingon niya ako Yahweh. Unsa imong gibadbaran dito sa langit, akong pagabadbaran, ayaw hunong niya na. Padayon nagbasa. Ug nadayon ba ang paghatag sa Yahweh? Ug nadayon ba ang pagtukod og relihiyon? Ug nadayon ba ang pagtukod og iglesia? Ikaw, Pedro, nining bato tukuron ko ang akong iglesia, tiwasag basa. Ug matiwas na nimo basa nang gibasa diha, kanang gingog, ikaw, Pedro. Si Pedro ang higayuna, ginganlag pahawa ka, Satanas. Nagapasabot nga din wa madayon. Gipapahawa gud si Pedro. Nga no manggingan lamang siya sa tanas natin ginawa, kay hingsalop sa iyang hunahuna ang kalibutanon ng tinguha. So kung ang mga magwali gamitan og kalibutanong halop sa iyang pagwali, mahawala ka sa programa sa kaluwasan. Muna nga, samtang ko gawali dinhi sa YouTube o sa Facebook, itagaan ako dakong bili ang akong gibasa. Ngani sa dihang mo apil kag simba, naapag ko igiandam nga tungag bakid may sumay pagkakaron. Apan sa diyang mabalhin ako sa akong panarbaho. Kay mo-apply man ko sa sunod nga bulan, mga Disyembre dagway. Kung madawat nako sa federal job, dili na tungag bakid may sumay ang imo madawat, kundi usan na ka bakid. Ngano man ako man gihimo ni nga unta gawali man ko. Kung halad o piring, dili na ko ang kunon. Sumala sa kong gingon, ang inyong halad ato na ibutang sa atong international treasurer. Naatay gibutangan nga bangko tuwa sa BDO sa Oroqueta. Pag-abot sa trahedya, mabalik na nimo. Ngano man ning ako man gisunod pag-ayo ning klasiya sa maong pag-iya sa Ginoo. Kay maoy akong gipasabot ninyo nga ang akong gisunod Ginoo dili grupo. Kining akong gibasa karon kinaimportante ani nga wali. Iningol ang Ginoo kung kinsa katong mosunod kanako. Mualagad nako. Ang kunon ko siya nga akong sulugoon. Musunod siya kanako.
ang kunon ko siya sa akong sulugoon ug ako alang naa niya. Mo ni nakanindot kayo. Kung hain gani ako, mingon si Kristo, tuaw usab kamo. Mo ni nindot kaayong ibanghilyo nga imong nadungog karon. Kay ngano man dili ni pang relihiyon, kun dili para na gingharian sa langit. Asa man di ay ang Kristo nga imong gialagad. Kalibutan ba siya nagahimo para sa kalibutan? Kundili ang atong Kristo nga gialagad nagahimo siya para gingharian sa langit. Mao bitang miangkon siya. Kung maong dalan, kamatuoran og ang kinabuhi walay makaadto sa akong amahan gawas pinaagi kanako. Pugngin ning minsahia higala igsuon ko. Kaya og dili yung kakasabot pag-ayo, duhiraw ang imong pagpangalagad sa Ginoo. Mao na nga, kung ikaw mo apil sa atong pagministeryo nga nagasukad sa Amerika, sama karon hing-apil kag simba, naa ka sa imong kwarto, siguro naman nga gipatalinghugan o gisudong ang imong pagsimba karon. Bisag wa ko kakita nimo kay layo ra ko. Di ara ko og Amerika. Kanang pag-ingon ni Ginoong Kristo, duha o tulo magakatigom sa akong ngalan na ako sa inyong taliwala, mauna ning puntuha karon. Nga ang presensya ni Ginoong Kristo naa diha kanimo. Ikaduha ba kang hiapil og simba karon? Asa kang nasura? Kung OFW ka, asa kang nasura? Kung Pilipino ka, naa ka sa Pilipinas nagpuyo. Kung ikatulo ka nga hiapil og simba, apil ka sa giingon sa Ginoo, duha o tulo. Wa siya na kinahanglan og milyon nga mga membro. Pero kung moabot og milyon, maas mayo. Pero ang gipangayo lang sa Ginoo, duha rag tulo. Ang sadya nga, kanang duha o tulo, magakahisgot lang sa ngalan ni Kristo. Iya yun ang pamatuod. Ngayon siya nga, na ako sa inyong taliwala. Mao ni nakanindot higala igsuon ko. Nga klaro na kaayo, nga si ang presensya ni Ginoong Kristo naa nimo karon. Nasa imong balay karon kay ngano man nagampo ka, nagsimba ka nga naa sa imong kwarto. Ngano makaingon man kog presensya na gyud sa Ginoo na nimo. Kay si Ginoong Kristo gasulti nini sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 6. Unsa may ang gingon? Kung magampo mo, musulod mo sa inyong lawak og sirhe. O pag-ampo mo sa langit ng amahan sa tago, kay ang amahan sa tago magatubag kaninyo. Nakaroon ang atong gibasa. Tagay no og paghinuktok ning atong gibasa. Ang musunod kanako. Siya ang akong sulugoon. Siya ang atong silbing pangulo. Siya ang atong leader. Og musunod kag reliyon, wa mo pasalig ang Ginoo nga mukuyog siya dito. Og moalagad kag reliyon, wa siya nagpasalig nga siya mukuyog dito. Og moalagad kag doktrina, wa siya hingsalig o wa siya nagpasalig nga moadto siya nimo kay nagsunod-sunod kag doktrina. Kining iyang gipamulong karon dili ni doktrina kundi hukad ni sa iyang kasing-kasing aron ta makasabot kinsay atong sundon nining atong panahon karon. Usbo na ko basa para ato ning masabtan. Ingon ang Juan 12:26. Ang buot mag-alagad kanako kinahanglan mosunod kanako. Ug moalagad ka ni Ginoong Kristo kinahanglan daita mosunod kaniya. Unsa man imong pag-alagad karon? Relihiyon ay pagsunod sa Ginoo. Unsa man ang imong pag-alagad karon, doktrina ay pagsunod ni Kristo. Unsa man ang imong pag-alagad karon, grupo-grupo ay pagsunod ni Kristo. Kaya ingon si Kristo, ang musunod kanako. Wa siya ingon nga ang musunod kanako kay na ako'y relihiyon. Wa siya ingon nga kining relihiyon na mo'y sunda kay na ako ninyo. Kundi ang iyang giingon, ang musunod kanako, akong usbon. Basara gawd paliyaw ng iyong Biblia. Ingon siya,
ang buot mag-alagad kanako. Di ati di kay musunod mag-alagad. Kinsa may imong gialagad karon? Relihiyon? Kaysa relihiyon mo yung okay mo ni atong mga pagisimba dili Domingo Sabado gyud unsa ba diya? Mo man paagi sa pag-alagad nimo. Apan ang Ginoo mismo hiningon siya sa Juan 12:26, ang buot mag-alagad kanako kinahanglan musunod kanako. Musunod kaniya. Ang imong pag-alagad kalibutan, so ayaw pagsunod ni Kristo. Ang imong pag-alagad og relihiyon ay pagsunod ni Kristo kay wa siya insulti niini para relihiyon. Ayaw na ko natin basa ni para masabta nato na ingon dire. Ang buot mag-alagad kanako kinahanglan musunod kanako aron kun hain ako ato usab ang akong mga sulugoon. Ang akong sulugoon. Nakaroon kay ang atong gisunod si Ginoong Kristo man, atong gialagad, asa man siya karon? Naa pa ba sa kalibutan? Ayaw sabta nga ang Kristo karon naa nang relihiyon na wala uy. Ayaw pagsabta nga diin ang Kristo naa nang grupo ha wala. Ngano nga ang tao nagsunod-sunod og relihiyon kay gahuna-huna sila nga kanang relihiyon nagpuy-an ni Kristo. Mo man ay ato aron. Kay ang mga magwali duro ng paningkamot nga ikaw moadtuan ng relihiyon na. Waya mo magwali sa Biblia nga dili ka paadtuon ang relihiyon na kay ngano man kasagaraan gawali na ay relihiyon. Apan ang gawali karon nga atong gibasa si Kristo ni. Siya gawali ang mag-alagad kanako, musunod kanako. Kay hain gani ako, tuwa usab kamo. Ngano manghiinsulti man siya si Kristo niini? Kay siguro kaayo ang atong pagpangalagad, ang atong padulngan, tungod kay ang atong gipadulngan na may rumbo niini mao ang pag-alagad ni Kristo. Karon kay si Kristo man ang atong gipangalagad, asa man siya karon? Tuwa sa gingharian sa langit. Ang Biblia nagapamatuod dinhi, misaka siya ngadto sa gingharian sa langit, human sa iyang pagkabanhaw. Kay saad man niya sa wa pa siya nabanhaw, wa pa siya namatay, wa pa siya dito sa krus sa Kalbaryo, iya na ning gisulti kay hain gani ako tuaw sab mo. Pagkakaroon, wa pa takadto, kay buhi pa man ta. Ug mamatay pa pug ka, anang higayuna, wa pa kakaadto. Kay ngano, naa pa ka sa sementeryo. Asa ka namatay, asa ka gilubong, nara ka dito. O namatay kag dagat, nara ka dito pa. Nara tatanan. Pero kanang iyong igingon ni Kristo nga, hain ako, tuwa usab ka mo, kanang mauna iyang pagbalik. Kaysa iyang pagbalik, dili na siya mutunog og yuta, kay mangita ninmo. Dili na siya magpakamatay dito sa krus sa Kalbaryo, aron hugasan ka sa atong mga sala. Human na. Ang iyang paagi, mubalik siya, wa siya masayod gani. Kung kanusa siya, mubalik. Mismo pagani manulunda, wa masayod kung kanusa, si Ginoong Kristo, mubalik. Ang nasayod ni ini, kinsa? Ang langit ng amahan. So sa ato pa, bantayanan ni nato karon nining atong panahon. Ayaw jud ikaguol nga nakaapil kag simba karon. Ug tungod kay nakaapil ka og simba, kining ebanghelyo a paminawa yun ni pag-ayo. Kanang giingon sa Ginoo nga, hain gani ako ato usab kamo. Kini nagpasabot mga igsoon kay ang atong Ginoo tuwa man sa gingharian sa langit. Ini kamatay nato. Dadun pagminteryo. Kay di pa man takadtog langit, bisan pa kung saon nato matarong kung panahon na di pa takadtog langit. Wa pay nakaadto sa gingharian sa langit. Kadto si Enoch, mao man to'y tao sa kalibutan nga wa niya agi kamatayon, wa pa to kadtog langit. Gawas lang ni Ginoong Kristo ang nakasulod sa gingharian sa langit. Kay siya manggod ang anak. Espesyal manggod tong pagkaanakan niya. Niining higayuna pagbalik na niya, kanang gingan nagdasikan kaming, muna ning panahon nga kita pasudon ngadto sa gingharian sa langit. Ngani, natay butangan na nato ngani. Ngani, kung
dili ka makaapil nining gingalan og kasal sa kordero sa Dios. Marriage supper of the Lamb. Nga atong pamanhunon si Ginoong Kristo. Di yud ta kasulod sa gingharian sa langit. Kanang giingon ni Kristo kay hain gani ako. Tuwa usab kamo, kasal na ni siya. Kinsa ang atong pamanhunon si Ginoong Kristo. Nganong kinahanglan pa man yuta o kaslon sa adlaw na sa husay. Tungod kay hilabihan kabalaan ang gingharian sa langit. Dili basta-basta ang gingharian sa langit. Sayon-sayon o nag-angko ni sa mga reliyon. Na sister, luwas na ka, langit na ka sister. Kay lagi na membro ka sa relihiyon. Ayaw pagtuo na na. Kung manalinghog ka ng klasiya sa Ebanghelyo karon, nga imong sundon si Ginoong Kristo, imo siyang alagaron, imo siyang sampiton, imo siyang dawaton, ang atong gibasa karon, ang mualagad kanako, musunod kanako. Ang nakaparat nato ron, hingsunod ta sa Ginoo kumikan sa relihiyon. Wa na hinsaysay ang Ginoo niya na. Mao bitaw dili ka makaapil aning simba anang imong balay kay ngano man relihiyon man gunang imong gisunod. Pero niadtong hinsunod karon, hingapil og simba, murag namat-ana nimo nga diin ni aning tinuod nga gipangita sa Ginoo. Kay og di ka mo apil ni ining atong panagsimba karon, wa man ipniog sanay. Nalipay ko sa pipila ka buking apil ni ini. Wa ba ka kabalo nga mayon ang Ginoo? Malisod ang pagsulod sa gingharian sa langit. Daghan kanako gasampit Ginoo apan jutay ra ang makasulod sa gingharian sa langit. Muingon pa yun nga, di ba Ginoo nagahimo mamig mga milagro? Di ba Ginoo nagahimo pamig mga propesiya? Unsa may tubag sa Ginoo? Ambot. Wa ko kailan ninyo pahawa kamong mamumuhat og mga dautan. Ngano man nahitabo man tong namamumuhat ng mga dautan kay mismo ang pagsulti ni Ginoong Kristo wa hintuo ang katawhan. Unsa may ang sulti? Mateo 6 versikulo 6, kung magampo mo, musulod mo sa inyong lawak. Mao ni nakabikil nato nining atong panahon ron. Malipay mo nga nasugdan na nato niya tumiaging Enero. Nga daghan ang nakaapil na niini. Ang uban hingatras na tingali kapoy. Murad dagway sila nakaingon nga nabuang naman dagway taani. Sayran mo nako mga igsuon ko. Sa diyang magapadayon kag apil ni simba ni ining klasiya sa pagampo. Kining klasiya sa imong pag-apil sa pagsimba ni ining imong gihimo karon. Recorded ni ngadto sa langit ng trono. Dili basta-basta kining klasiya nga pagampo. Kung ang uban ga katawan ninyo, kung ang uban ga tamihid ninyo, nakaminos ninyo, tingali inumog na buang na mo, tigpaminaw mo ng silpon, apil-apil mo simba na inyong kwarto. Asa may tinuod na buang ni ani? Ikaw nga nanalinghog sa gisulti ni Kristo o katong nanalinghog sa relihiyon. Mo bitaw ingon ang Ginoo, lisod ang pag-adto sa gingharian sa langit. Kaya nga naman, masigpit. O gamay ra nakatultol ni ini, matud pa ni Ginoong Kristo. Kining pagsultian niya, ang kalendaryo ni komunira. Samot na ron, nining atong panahon, sa atong kalendaryo ide. Kaya nga naman, klase-klase ng mga interpretasyon sa mga magwawali. Klase-klase ng interpretasyon sa mga Bible scholar. Klase-klase ng interpretasyon sa mga kinsa ba ang nagbitbit og Biblia. Apan wa ya mo hintugkan pag-ayo unsa joy buti pasabot nining gisulti ni Ginoong Kristo sama nining atong gibasa karon. Nganong hiapil mo og simba nga naa sa inyong balay? Kay nanalinghog mo sa atong ebanghelyo. Di lang sa pagpanalinghog ninyo kundi inyo pong nabasa. Kay og di ni nato mabasa si Biblia undang ta. Gasamok-samok lang po ni nako. Pero kay dili ni samok alang nako. Kay nga naman gusto ko moadto ang gingharian sa langit. O gusto manggaling mo, samot nako. Nganong ga sakripisyo man ko. Kay gusto ko ni ini.
ug ngano man nga diin aron ta makatultol niini atong paminawan ang gisulti ni Jesucristo. Na unsa may ang gisulti? Ang moalagad kanako, musunod kanako. Hingalagad ba ka ni Jesucristo o hingalagad kag relihiyon? Lahi binaning pag-alagad og relihiyon ug pag-alagad ni Jesucristo. Kay si Jesucristo gawali sa unang panahon dili relihiyon. Ngani akong napanid-an nga ang lansang ni Jesucristo ang singgit og ilansang siya sa krus ang mga relihiyon sa unang panahon. Way relihiyon sa unang panahon ingo nga ayaw ilansang si Ginoong Jesucristo. Tuntanan nagkauyon nga ilansang si Ginoong Jesucristo. Muna sa tinuod. Busa ayaw yung kumpiyansa pag-ayo aning relihiyon, grupo-grupo. Ako musimba man kong mga grupo-grupo, unsa ba diya? Pero di ko pasalig pag-ayo ni ana. Ako saligan kining punong ipanulti ni Ginoong Jesucristo. Kaya ingon na ba si Ginoong Jesucristo? Kay haen gani ako. Tua usab kamo. Unsaon man nato pag-adto dito sa gingarayan sa langit. Nga ang atong gialagan nga Kristo, hingsunod man ta sa gikuptang relihiyon. Kinuptan ba di ay si Jesucristo sa relihiyon? Kung mga lagad ka o Ginoong Jesucristo, wa ya mo'y nagkupot nga pamaagi sa kalibutan. Kay wa si Ginoong Jesucristo dili para sa kalibutan, kung dili si Ginoong Jesucristo nga atong gialagad dili pang kalibutan, kung dili para panggingharian sa langit. Muna'y sabta jud pag-ayo higala igsuon ko. Kung mahimo taga-inig dakong leksyon sa imong kaugalingon ang imong pagpatalingog nining atong ebanghelyo. Usbo na kog basa para masabtan ninyo. Juan 12:26. Ingon siya dito, ang buot mag-alagad kanako kinahanglan mosunod kanako aron kun hain ako ataw usab ang akong sulugoon. Sunod, ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. Pagkaninduta kayo, ang akong amahan magpasidungog sa nag-alagad kanako. Wa ba ka mahibalo nga din ang langit ng amahan nalipay nimo pag-ayo sa dihang apil kag simba karon? Wa ba ka mahibalo nga din sa dihang mo apil ka og luhod perting lipaya sa langit ng amahan? Og hinumdumi ang langit ng amahan aduna siya talagsaong saad. Kanang giingon sa Malakias 3:10 katapusan, sulay ako ninyo karon. Di ba ablihan ko ang tambuanan sa kalangitan ug igabubo ko ang mga langit ng panalangin nga wa nay dapit kabutangan. Muni saad sa langit ng amahan. Kinsa ang nalipay nimo karon nga apil kag simba? Ang langit ng amahan. Nganong nakahibalo man ta nga ang langit ng amahan nalipay pag-ayo kay gisulti ni Ginoong Jesucristo. Ang akong amahan magapasidungog sa nagasunod kanako. Hinumdumay higala igsuon ko dili ka basta-basta. Sa diyang apil kag simba karon. Bisag wa ko kakita nimo. Dili ko kog Amerika. Naa ka sa asa dapit kung OFW ka, naa ka sa Kuwait, sa Saudi ba, o sa ba, o naa ka sa Pilipinas, layo ko kayo. O sakyan ako ni aeroplano, 18 ka oras ana pa ko makabot og Pilipinas. Apan ngano man nga masayon man pagsudong sa langit ng amahan ang imong pagsimba karon. Tungod kay hintuman ta sa gisugyot ni Ginoong Jesucristo sa iyang bugtong anak. Wa ba mo kay balo nga diin sa dihang iapil mo nining klasiya sa pagsimba? Ang nagsudong ninyo sa inyo karong pag-apil niini ang langit ng amahan uban sa presensya ni Ginoong Jesucristo. Kaya ingon siya, duha og tulo magkakatigom sa akong ngalan na ako sa inyong taliwala. Dili basta-basta ning imong pag-apil og panagsimba karon. Tungod ni ana nalipay kog dako nga ikaw hing-apil og panagsimba. Og himua kini karon nga makasabot ka pag-ayo nga wa tagadula niini. Dili ni tiaw ning atong gihimo niini kundi naa ni sa Biblia. Kanang naa sa simbahan, kanang naa sa relihiyon, unsa ba diha? Naa ba na sa Biblia? Mukatawa sa ko diha. Naa makita na to, asa man makita. Mateo Kapitulo 6, versikulo 5. Hiningon dito, og nahuman na. Nahuman na. Wa pa sila nanguli, nahuman na. Wa pa siya nang namano, nahuman na. Apan sa diyang apil ka niini,
bantayin ning klasiya sa pagampo kay nganuman ingon ang Ginoo pagampo sa langit ng amahan sa tago. Kay ang amahan sa tago magatubag kanimo. Mo ning klasiya sa pagsimba nga naay saad. Sa diyang matuman na unya kining atong gipangandoy nga pagampo nga panalangin. Diya na ka makaingon, hala, tinuod yun ang giingon nimo sir. Tungod nini, hinaot unta nga nakasabot mong tanan, wa mo nagmahay sa pagsimba karon. Karon kay nahuman naman tag ibanghilyo mga igsuon ko. Magahimo tag mga pagpasalamat ngadto sa langit ng trono. Palihog manindog tanan. Ibayaw nato ang atong duha kamot ngadto sa katasan. Ingna nga ang imong kaugalingon. Dasiga ang imong kaugalingon nga manugyan karon ngadto sa langit ng trono. Magampo ta. Langit no namong amahan Dios nga balaan. Nagaduon usab kami sa imong sagradong trono karon kana pinagilaman sa kamahal. Sa ngalan ni Ginoong Kristo among Ginoo, Dios makagagahom, prinsipe sa pagdait, magtatambag, ug salamat Ginoo sa mga balanong pulo nga among nadungog karon. Nga diin sa diha nga kami mag-alagad kanimo. Ikaw andam sa pagdawat kanamo. Ug ikaw usab asa ka dapit nausab kami. Tungod kay ikaw naaman sa gingarian sa langit, imo kaming pagadad-on yan ang dapit sa gingarian sa langit. Kay kami mialagad ug mutuo nga na diha laman kanimo. Gidawat kanamo Ginoong Kristo ingon nga personal ug maluluwas sa among kinabuhi. Sumulod ka sa among kasing-kasing karon. Og nadtong dugo nga naula dito sa krus sa Kalbaryo, hugasi kami niini. Aron sa atubangan sa langit ng trono, sa langit ng amahan, putli kami tungod kay hinugasan sa imong hamili nga dugo. Ug salamat usab Ginoo nga pinaagi sa imong dugo nga naula. Mao katong dugo ang mulista sa among ngalan anang basahon sa kinabuhi. Aron sa adlaw na unya sa husay, kami malipayon nga moatubang niini o kami magmalipayon gayud kay ikaw ang nagasaad kung hain gani ikaw at wa usab kami ug ikaw usab nagasaad ikaw maong dalan kamatuoran ug ang kinabuhi tungod ni ana makaabot kami sa langit ng trono sa langit ng amahan tungod kay ikaw ang among dalan ang among gialagaran ang among gisimba karon ug amo karong gihimaya. Dalaygon ikaw sa walay katapusan Ginoong Kristo nga among nasabtan ang mga balanong pulong hinaot nga diin kini dili kini mulabayng kawang kundi kanunay magapahinumdum kanamo nga among pagpangalagad diha laman kanimo lamang. Kining tanan kahimayaan dungog ug mapagpasalamat amo kining pasalamatan kanunay ikaw Ginoo sa ngalan ni Jesu-Kristo ang tanan magaingon. Amen. Nakaron mga kaigsuonan ko balik sa taglingkod para nga din ato ning masabtan pagayo. Naa ba mo'y tubig nga inyong pablisingan? Niadtong mga bag-ong naminaw naturon na pwede di ay na ampuan ng tubig. Pwede gani ng luto nga imong kanon matag udto panihapon o pamahaw magampo. Importante ng pagampo. Tungod kay di man ako maapas ang pagampo ninyo sa pamahaw, paniudtog panihapon kay lahi-lahi man ta og oras sa tubig ko magampo ninyo. Ang pamaagi sa tubig isulod na ninyo og galon o pitsil ba ibutang diha sa inyong kanang altar nga gamay. Unya ablihi ang taklob kay magahimo na ta og pagampo sa tubig. Tingali sa di pa kamo maghimo ni pagampo pasabton mo nako. Kadto bitong panahon nga si Ginoong Kristo dito sa Atabay. Nangayo siya tubig. Ingon ang babaye, di ko kahatag nimo tubig, Ginoo. Kay kining akong gikalos, igo ra ni sa among panimalay. Kung ako pa ihatag, kulang na ni kayo. Apan sa may tubag sa Ginoo. Kung makainom lang ka sa akong tubig, dili na ka pagawahon. Panalangin to siya. Katong puntuha, panalangin to siya. Kung ikaw gusto nga ang imong tubig mapanalanginan, apil ni klasiya sa pagampo karon. Kung naa kay tubig, palihog mangluhod ng tanan. Atong ilihan sa atong kamot ngadto sa tubig, magahimo na tag mga pagampo. Labing balaan Dios makagahom langit no namong amahan. Nagaduon usab kami sa imong sagradong trono pinaagi sa ngalan ni Jesu-Kristo, among Dios, maluluwas, prinsipis, pakigdait, magtatambag.
Ani ang imong katawan nagaluhod uban sa pagampo duyog kanako nining tubig nga amo karong giampuan. Nga pinaagi nining tubig Ginoo. Mulatay ang imong gahom sa pag-ayo, gahom sa mga milagro, ug pinaagi niadtong imong labod nga naula didto sa krus sa Kalbaryo, maghatod katug kaluwasan. Kaayuhan, kasiguruan sa mong panglawas, kalig-on nini, tungod kay ikaw ang Dios sa mga milagro. Nining tanan among giampo karon. Nga niining tubig nga amo karong giampuan, nga ang imong gahom magapadayon sa paglihok niini, samtang magainom ang katawhan niini, moabot kanila ang mga kaayuhan ug kalig-on kabaskog sa ilang panglawas. Among ginatuhuan nga ang imong milagruhanong buhat magaabot pinaagi nining tubig nga imong pagapanalanginan karon. Amo kining pagkadawaton kana pinagilaman sa kamahal sa ngalan ni Jesucristo ang tanan magaingon. Amen. Nakaron inom ng tubig para nga diin musugod nag mga milagro ang Ginoo sa imong kinabuhi. Inom katong mga masakiton, imna na tubig ka. Unsa imong sakit bisag unsang sakita. Importante nga nakainom ka sa tubig nga inampuan. Unya manawagan ko, kung ang imong pitsil nagkahurot na ang tubig kay imo man ang ipainom sa mga anak nimo o sa imo bang mismo, ayaw na pahubasi. Tumbili na siya laing tubig. Pag-abot na po sa laing Domingo, iandam na po ang bagong tubig. Kay nga maghimot lag mga pagampo. Nakita ning tanan nga atong gihimo karon sa langit ng trono. Nganong makaingon akong nakita ni? Kay atong gituman ang giingon ni Jesucristo nga kung magampo mo, musulod mo sa inyong lawak og sirhe. Tungod niini gihimo na to ang ato karon nga pagsimba direkta sa Amerika. Ug salamat kaayo nga diin nakaapil mo sa atong panagsimba alang sa mga bag-o pa. Kung wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube, palihog ko og tuslok ng subscribe. Gapula man ano. Ug matuslok na gani na sa ato pa, muitom na nagapasabot nga subscriber ka. Dayon na may lingganay diha, tuslok ka na. Malipay mo dako nga dinhi sa YouTube na atay naga pangulo ninyo simba. Kay ilabi na, wa ta kay balo sa atong panahon ron. Nga tungod sa kapit-o sa panginabuhi, maglisod ta og adtong simbahan, kay lagi wa na ipliti, mahadlok po ta og simba kay wa na ihalad. Na karon, pwede na ka mo simba nga wa na gasto-gasto. Naara sa imong panimalay. Netong mga Kristohano nga naminaw nato ron, unya naadyo mo'y relihiyon, ala simba po mo, ayaw po mo pag ingon nga inyo nang kalimtan ang inyong simbahan. Kay masuko na ko ng mga pastor na to, ana. Okay? Ang ato nga diin. Kung ganahan mo, o ato po ito inyong halad, ihatag dito, ato ihatag po ninyo. Di ko magbuot ninyo. Total, naman tayo kagawasan. Ug naa po mo'y halad sa atong panagsimba dire, anara po na ninyo, ug naba mo'y halad. Basta, muna akong ipabalo ninyo. Ang inyong halad, dili na akong angkunon. Inyo ara na siya. Ngani, butangan nato ni ngani, napakoy idugang sa inyong halad nga tinigom sa pipila ka Domingo nga nag-apil kag simba. Nining atong gihimo karon dili ni makita sa mga relihiyon. Bisan gani kana inyong halad di na makita sa relihiyon ning atong gihimo karon nga inyong halad kay ngano man dili na ako nagkuptan. Wa tay katungod. Bisan pag na ako magaling kay katungod, ibutan ta lang magrehistro-rehistro tag relihiyon na man ko'y katungod ana unsa ba diha. Wa na ko'y labot ana. Di na ko ana. Wa na ko'y plano nga unsaon pa na mamatay ko pagkamatay. Madala ba po na ko na inyong halad, di man na madala. Ayaw yung sabda nga kanayong halad, hinabot na sa Ginoo. Ang Ginoo sa tinuod lang, wag yun nagkinahanglag halad. Sa tinuod lang, nga nung magkinahanglan man siya, tag-iya siya sa kalibutan, ilabihan kanindot ang gingharian sa langit, magpahalad pala siya kay, unsa may nakulang tong langit dito, uloy, ikaduwa, di kaabot na yung halad, layo kayo ng langit. Mukatawa lang tani ana. Sa ato pa, kanang imong halad, kung sa relihiyon, ilan ang igamiton sa ilang relihiyon. Kung sa unsa may mga doktrina nila, sundon-sundon to kay para nga diin, makasabot yung ka sa ilang halad. Apan sa atong halad mga igsoon, ang akong nasabtan lang, sa inyo na siya,
ako nang ibalik ninyo. Nga naman po ko'y halad. Dungagan ba na ako po ng akong halad diya? Aron ubay-ubay na. Pag abot na sa trahedya, muna'y mukapin nga halad ninyo para ninyo. So, nitong usab nga nga halad unya, mingon ka, sir, di na ako nahilabtan ng akong halad diya, sir. Total sa Ginoo man na. Kung mo na imong sulti, kung mo na imo ang dedikasyon, di ta kapugong anak kay mo man imong kadasig. Kay naapondo naman sa atong silbing bangko sa Orokita sa inyong mga halad. Kay mo man imong desisyon, akong i-apil naghatag sa mga tawo nga naghatag og halad. So sa ato pa panalitan karon. Ato ning ayog pagpasabot. Kung ang imong halad sa tibok nga pag-apil-apil hinabot og 2,000 ba? Kana labing gamay lang 2,000. Unya hingabot ang trahedya. Mayon ka nako, sir. Naguba among balay kay naigo sa bagyo. Mayon ko nga unya, unsa may imong plano? Naman ko'y halad, sir. Pila man to. Yung ko nga pangutanan ni atong international treasurer pila to. Mayon siya nako tong atong international treasurer nga 2,000 ang halad ana, sir. Mayon ko nga dungagi og 1,500. Kanang 1,500 ana dili na ipasabot sa ubang mga halad akong ikuha para sa imo nga madawat nga gipakapin nga 1,500. Kun dili ako ng halad nga na ako gipundo sa bangko. Ako ng halad. Ayaw yung sabta nga halad na sa mga tao. Ato ning ipasabot pag ayaw din sa atong live broadcast sa YouTube. Kung panalitan na ay sama atong isulti kaganina nga na ay hingapil og simba nga dili na siya mo mangayo sa halad nga iyang gihalad. Kadtong iyang halad, mayon ko nga naman ko'y 1,500, so sa ato pa 3,500, naman po siya na may hingalad nga wala niya kuha balik 500, idugang niya, so sa ato pa 2,000 ang imong madawat gikan sa atong kaigsuunan ug sa ako. Ang imong halad hinabot og 2,000, hinabot og 4,000. Kaya ako 1,500 ug kadtong usa nga hingapil og simba nga ang iyang 500 dili na niya kuhaon, ako itong ipuno para nimo. Muna itong pamaagihap para masabtan na ninyo. Tingali mo yung ka nga, sir, panalitag mamatay ka, sir. Amoy na, manindot po ng pangutan na. Panalitag mamatay ka, sir. Kung mamatay ko, simba ko, okay? Kung mamatay ko, direct na ninyo makuha sa atong international treasurer. Mayon ka nga, ma'am, namatay naman si U.S. Edward. Ilubong na ganyan na sunod bulan. Ilubong na ganyan na sunod simana. Asa man ito ang mga halad. Mayon lang ito atong international treasurer nga. Di araman imong halad. Akong kuhaon, ma'am. Ihatag na niya. Kaya di na niya ihatag ni sa atong international treasurer, ako na siyang kalagon. Ako lang nanog, huy! Di mo na imo ihatag na itong naghalad. Kay di ka kaadtog langit ug di na nimo ihatag kay ngano mao man akong pamaagi. Mao bitaw nga ako lang isulti-sulti niyo no. Lisuyod pa kadtog langit. Ang uban sayon. Ako yo moingon ninyo nga lisod jud ang gingarian sa langit kay ngano man sa halad ang daan. Kadtong patakag dawat nga mga grupo adto pa sa usa ka dato. Ingon na sa kadato, wa pa to nagpakamatay si Jesucristo. Ingon na sa kadato, Ginoo, muadto kog langit. Gusto ko nga makasulod ko gingarian sa langit. Duro pong paminaw ang Ginoo. Ingon po yun ang dato. Ginoo, gusto yun kung na ako'y bahandi dito sa langit. Yango na kayo po itong Ginoo. Ingon na siya, Pwede ka makaadto sa gingarian sa langit. Pwede ka nga na kay bahandi dito sa langit. Ni ay pamaagi. Kay dato man ka, ibaligya ang tanan nimong kaptangan ug ang tanang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Kay ngano man nagapasabot kaning klasiya sa punto nga ang halad di kabot og langit. Ang halad nato nara sa kalibutan. Mao nang hiingon ang Ginoo, ang halin ni ana ihatag ngadto sa mga kabos.
Kaya ngano, ang atong halad di kabot og langit. Nasabtan ba na ninyo? Para makasabot mo ba pa kayo? Ang pangutana, hindayon ba to baligya ang dato? Wa man hindayon, hiningon na yung Ginoo. Pagkalisod gayud sa usa ka dato nga makasulod sa gingharian sa langit. Mas maayo pa'y kamilyo nga makalusot sa bangag sa dagom. Tiyaw mo na, unsa ka kahibulungan ang pagsulti ni Ginoong Kristo. Una itong higayon na po, duwa po siya ingon nga, ang halin niya na ihatag nako, kay ako'y bahin. Dili ka kakita sa bersikulo, asang kapituluha, asang libruha, sa Biblia nga hiningon ng Ginoo, ang iyong halad ihatag nako. Adto lang istorya ha, sa dato, wa jud siya ingon nga, ang halin ihatag nako kay ako'y bahin. Ang halad na ihatag nako kay ako kang panalanginan. Mo na sabta pa kayo. Mo na nga ako, sa ako lang ng kahimtang ha. Wa ko'y labot sa ubang mga magwali sa ilang ipasabot nila. Wa ko'y labot ana. Total tagsa-tagsa man ta mga tubang sa Ginoo. Nakaron. Nining tanan mga kaigsunan ko nang hinaot ko nga nakasabot mo pa kayo. Tungod niya na mudasig ko ninyo. Padayunan ninyo patalingog ni atong ebanghelyo dinhi sa YouTube. Kung namoy panahon adto mo sa akong Facebook. Ang akong Facebook profile name US Edward Bation. Apan dire sa YouTube US Edward Bation from America para inyo dayong masabtan na. Dayon i-subscribe ko. Dito sa Facebook i-follow ko, mas maayo gani inyo kung ipaborit para nga diin. Kung panahon ako mag-live, magsiga-siga dayon sa inyong Facebook nga, uy, nag-live na si US Edward. Og tungod kay naapsan na ta sa tong oras sa di pa ko mubiya, salamat sa inyong pag-apil sa panagsimba. Mga kaigsuunan ko nga naa sa Pilipinas, naa sa ubang mga nasod, salamat sa inyong pag-apil sa panagsimba dinhi sa YouTube. Sa tanan nga mga observer o nagabyo nato nini, salamat nga diin nakatanaw mo nini. Nanginaot ko nga kung naa may mga pulong nga murag sukway sa inyong pagtuo, suri kayo. Kaya ako lang gisunod ang mga pamaagi sa Ginoo. Kay ngano? Kay panahon sa pagbalik sa Ginoo, siya ra ba ang mubalik, gawas og lain mubalik. Way relihiyon mubalik, gawas lang ni Jesucristo. Sa iyang pagbalik, dili na siya maluluwas. Sa iyang pagbalik, dili na siya muhimog mga milagro. Sa iyang pagbalik, dili kay magbubo siya sa balang espiritu. Kundili ang iyang pagbalik, mauna ang paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Daghang salamat ug ako magaingon, God bless you all. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ug amen.